Nga nang labdanon kay ka, pre. Whoop, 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 whoop. Ayaw, sakit yun. Ay, gisuka! Hindi kayo nagang tabako, pre. Isog na, pre. Isog na eh. Igukod nga ko ana. Sure, ha? Trip na to ko. Gano'n, pre. Saya ko sa udah. Isog ka na mo. Bina. Lamboy. Ako aman eh. Lamboy ba? Maglikin ito. To gana ka ikaduha? Oh, paglikin dia, oh. O sabi sa buta ninyo. Wan, ra, likin-likin ra mo, Adre, eh. Sa may trip na to ron, pre. O tanang nga trip kinabuhat naman na to. Batang na, pre. Ay ikaw na badyan kay ang imong nang kuha palagnas. Lagdas ko na ano, pre. Palagdas. Ay, kasoko, kay vlog ni. Don't move, don't. Dut mo! Ayaw kasoko. Nga nang labdanon kay ka, pre. Whoop, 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 whoop. Ayaw, sakit yun. Ayaw kasoko, kay vlog ni. Dut mo! Don't move. Ayaw kasoko. Pre babgan na nga naman na. Maglaga Tayo sakit na short move na pre. Sakit no. Usa mo trip na turod, pre? So kalame may go og kanang kuha kana sabaw ba? Usa mga sabaw. Sabaw manok. Kanang kuan udong og sardinas. Lah, kana. May na. Kalame kay ba? Dito may patso na. Imong naong ay. Ipatso na siya. Ayaw. Bugal-bugal ka? Pantarong. Ikaw ka na kong tinawad. Klaro na. Ayay, bugal-bugal na mabuang mo. Pangutang to lang sindi, pre. Ha? Pangutang to lang to sindi. Mura mo kayo nato madali-dali na. Utang ra yun. Oo, na kumatag utang. I-shout out na to. Para masugot ba? Oh, para ma-quit sa utang. Shout out, ra. Shout out, Adre. So shout out ko ni Ate Cindy day. Oo. O, tagabi ko dog. Oo. Ate Cindy kaya padong ni ko anda ha mangutang. Kuwat lang. Ayay. Tagay ko ni pormahay. Pare. Ano ba gibaw dito, pre? Ay, asa mo ka, pre? Imo sa pre, oh. Ha? Imo sa ba? Ano ba? Imo sa. Ako para ba koy kaon na ba? Asa mo ka, sa tong kaon ba, oy? Napay dato ang kaon, oy. Lingkod sa pre. Lingkod sa ba? Ari, pre, lingkod sa. Ari ba? So mata nakabuin na sugo kuan din, pre. Mura ba tag di amigo? So may rapod ka ni, kuan ko din ka ni. Daghan Agi ko din eh. Daghan ni mo ting. Sum na tagaya ting. Asas. Tunga mo marjud. Tunga ta. Asa naman to kung gisugo og udong mapas mo na masiguro taane. Biya ko to apason to mga buang bigasar ron. Awa ka ron buanga ka. Tugag lato si suguong ka himala ka. Buwan-buwan po ka muli. Mga gaw na to isos tong luyo kay piti itong buangon dako. Ito orang buangon dako eh. Wag siguro na punig inom ng buang dako eh. Piti karos ko ang buanga ka. John! Oy, pre. Nausa na makagisogong buanga ka. Pas mo naman tanay, oy! May to pre, mari ka ra. Ano matao ka sugoon, oy! Mapas mo na matubito ka ni! Oy, nagkalami man tagay na mo. Taya naman anak. Saba ka sugoon ka buanga ka, eh? Ako sinayin mo. Ay, gisuka! Ay, gisuka ka mahalon! Ayaw, gisuka! Ay, gisuka! Wa man ako basuka, bre. Ano na, gilamos na niyo mo? Ani, blooming ang buang noon. Nagtingog ng babae ba? Imong gisuka, mahal kayo. Balik eh. Ayaw, lagi. Tingog lagi. Ayaw tingog, aksog tingog ba? Okay na? Wa ba okay? Ikaw po do. Ika naman noy masuko nga. Ika kung giapas buanga ka. Hay man akong gisugo sa imo. Tara. Aw, naram din na di. Tara gluto ta. Pas mo ta. Sa daan day. Aw, ato sa bayan ni. Magtagay, magluto ka diha, magtagay mi dire. Kada ko na magbuang na. Tagayan man ka. Kasi magluto.
Ikay luto kanina ra napas mo na ra bang bito kung buanga ka. Tayo tayo buang oy. Gakuan nga di ka tagayan imo. Kaman magluto ka. Ano na nakasayon oy? Imo pud pre. Sige na ba hilom-hilom dia oy. Ondo, ka nakita tos video sa Ondo. Ondo. Gamay mo. Ikapila na kanaya. O mga gaon, magluto siya ko. O mga gaon, patilawan tamog sili, ngagi, udungan. Tara. Kuya parisag series nga mais. Serious ka may. Atay, di color lang kayo na pre. Series gali. Di color ko no. Ha? Ay grabe. Serious nga. So grabe, mura ang tagkuhan na manok. Manok ba nara? Ayaw na kumidya na pre kay kauno na buta na. O sa katagayo mo ko lagi na umigo. Diyan, gaw. Bergara pa niyo, susuka pa. Oh yaw. Dapat guman, ikan ikapot sa baso og tagay. Mabutay gisubok ka ko to kay. Wait lami. Wala mi oh. Kasi ka ba, kasi palitan na ikaw rat. Aga ba, kasi palitan na ikaw rat. Kisa man. Si Aga Ondo. Pamospos naman ano. Di ba? O mga agaon, it's time to cookie show. Musi baro. Wow, gina. Kuya na mo sige magtanaw vlog na mo do. O mga agaon, pabutos lubot na pon. O. O mga agaon, sardinas. Sabi siloy. Distansya taga mo yung mga agahan kayo mabot. Oh, cooking show na, cooking show. Cooking show. Kanakuha ka na dudong badun gamay, udong. Dara mga gaon! Na. Oh, mga gaon, tubig mga gaon. Kung paano ko ni Anli ang putin. Takal. Oh, mga gaon, asin. Sila kuyawa. Wala. Yoy. Ba't tawag ka naman ng short boy. Oh, mga gaon, ba't sarap. Kuyaw boy. Apil na maglunod. Buwag. Uy. Lisura na goto kayo umigo. Tagay para nalikoy na po, nalikoy. Dalikoy, tagay. Ako mana. Tagay, kay dalikoy. Sisir ko no. Blob! Blob, kondisyon na sa... Ikaw. Kondisyon Very kay... good. Oh, mga gaon, ilunod na itong na series nga. Dakuha ka na mais. Oo. So, grabe. Gilabuan ang kuha na niya eh. Oh, Siris mo eh. crack corn. Daw John, matay, murag bright. Sobra rakas ka bright. Naon sa grok, yawa na ko kayo. Tayan man terbuha pre. Ay, saba, maluto lang yapon eh, kinas kayo. Basta nas kayo na, maluto. Oh, maluto, bahalag mag. May pagdigsuwa tagsugba na pre. Maluto lagi ni, bahalag magkasuringkong ni purman eh. Lalakilin ka. Limang ka na ang baga nagdolaw kung babas ka nun. Maluto, yapon na. Mga gaon, hukad na taning kanong series. Hilo. Ako naman kung wala kansi ka mo. Sos. Mga agaon, luto na, mga na ta. Oo, okay na mga kuha, agaon. Mga na ta. Kangaras mulo mo. Puro silo, grabe to. Puro silo to. Sabla na kuha sa mo. Tabla ra ka nang way. Masudan hilo puro na. Kaluto agaw ay. Gulit na ko eh. Magluto ako na. Unya na Marcos. Masyadot pumatakos. Dukot mga gaon. Bukid riya. Dukot, are ba. Karon baro kusog kaon ni. Di ba kang bulayag kung tiyan ng kanuna? Ay, kapila kay basig magdunga naglaan niya.
Among naong. Maglayday mong naong. Marjun kamayo. Grabe ikaw sila. Asa naman ka pre? Ginahinay po pre. Makmak pula kusukim ko no. Dili lang ikausap. Lah, Usap-usap pa bud na. Kuya. Tingjan. nah, tinjun. Ang kuya lagi. Ikaw na sili eh. Sa puno kau sili migo. Hang man. Ang po. Kau siya. Yeah. Maksud ko no. Di ba blado na. Kay blada. Ikaw paksiyoy. Kay blada kinatong ikaw na eh. Kabuhi. Kilo. Tiktan na dai. Ay mo itong pang high blood, pa high blood. Kana. Ano mo, kabuhi. Labaw ba ito nagkaw nagprokanon? Lima ka, sardinas, pagkabuhi. Kanon, pagkabuhi. Dapay, parisan ng kat damangay. Kat damang. Bisa usah makaon na, maigi klase. Bitaw. Maigi makaon. Ito sa mga takan naway tubig ganay dahil usapon nila gop. Akan na din maton. Agi na sa mong ilong. Karon ba pwede? Kadako ng luwag iligwa. Na karon. Bumbag, babasatay. Kadayo ka padag. Dagi na ano. Ibe mo na naon nga no mangka. Nga na ligot largo ba. Grabe naman kagtungol pre. Paminaw nako pre, imong tungol bagdukbok. Babag, Oh. babag. Babag og luyo. Ikatulo ay. Ikatulo. Ayun na, kay mo na punduan ng kanon. Budiga na budiga. Mulai budiga. Lain ng tungol. Mamatay magaling. Lain ito, dua man dire. Usa dire. Ang punduhan ang kanon. Dahil kaya nag-videoan pre. Kaya nag-vlog mo ta. Tangtanga ko nun ng purong nyo. Pero kita yung kagwapo ba. Puro dinigin ko na. Nagdubol-dubol pag sinina. Nabas ka na dede. Ingat ka. Nahakop eh. Oh my god. Dinig na. Wow! Wow! Pigit na!